Asa man padtok ng angkol. Go, Mikol. Wow. Where are we going? Dili tayo for challenge ba? A few inches later. Puta mali asang gitahak ulan undi gihapon. Gago. What the fuck was that? Oh shit. Here we go again. Gago. Your score. I shot the sheriff. Okay. Sa'yo di ba ulian na to? Sa'yo di ba ulian na to? Eating sir. Box. Na. What the fuck was that? Eventually. Nagdua-dua lang abil lagnanat ta dito ng gulat. Nganaro din. Cara magikusog silang pangod. Ilang ito to GS ka triple black. You serious? Punta estrada we ata. Ah. Ha? Wow. Asa sila nangagi? Pasig, nagpatik-atik tong mag-uyab na TNX sila na dito. I don't think so. Wisit, asa mo lagi, gago. Gago. Balik. Guyay. Diri sih parking motor no? Diri ba diri? Shit. Wala po kami kapantay sa inyo ha. Vloggeries Ha? Hi vlog. Hi mus vlog.
Wopla. Nakaloy. Lawan, huwag mga target isin. A few inches later. Hi guys. Wala, alis po lumulog pang paloy. Wala. Wow, holy moly. Salong daloy ba eh. Tanaw to sa kamera. Pati atala. Layo ay. Alala gaya. Alala. Alala. 4 minutes na lang. Gulay. Bagus eh. Oh, mana na liyo? Mana to sa danan doon niya? Sa? Ako sa? Uy, gulay. Leo. Oh shit. Here we go again. Hello guys, good morning. Namin din Secdea karon guys. In 3 months guys, we are here para mag-evaluate guys. Ako maestro. Puging kayo pagkapanalo. Guys, magneto din may karon guys. Si Jazzer, Carl. Guys, ang weather karon guys, diri Secdea guys, kay perte ka panalo. Secdea Aviation guys. Shout out sa GoPro niya. Yawot. Shout out mo ni GoPro niya. Shout out sa DSWD. Sa'yo mo masulti. So, Last day. thankful kay ko guys nga last day ni sa ako ang kanang pag-UGT. Wow. Count sa'yo mo masulti. Guys, palaotog ulong na guys. Ala. Respect to guys. Masulti mo last day. Last day. Hooray. Hooray. Ikaw pre. Pare, last day ni mo. Sulti. Maraming salamat sa Secdea. Oh, maraming salamat ikaw. Kenneth, sa masulti mo nga last day na. Si Pyong kay okay ra ko. Oh, kira ko. Nata diri ka lang guys, nagwalis. Anong ba survey nito na akong mga classmate diri? Unsa masulti ni mga last day na taron? Salamat sa tanan. Iyak mod. Masulti na ako guys. Last day na ko nga masulti, grabe yung experience diri. Gutom kapoy. Goods kayo ang pag-adto diri Secdea, wala may nagmahay. Pero ayun sa masulti sa last day. Last day. Salamat sa tanan Secdea. Oh, salamat sa tanan Secdea.